Kinahanglanon sa pagsulod. Juan Kapitulo 3 versikulo 3. Si Jesus mitubag ug miingon kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Sa pakighinabi ni Nicodemo, gipadayag ni Jesus ang plano sa kaluwasan ug ang iyang misyon sa kalibutan. Diretso siya sa punto, nga nag-ingon sa maligdong apan sa mabinationg paagi, sa pagkamatuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Nagpataas sa iyang kamot uban sa sulimni, hilom nga dignidad, iyang giduot ang kamatuoran pauli uban ang mas dako nga kasiguruan. Sa pagkamatuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tawo igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Sa kinaiyanhon ang kasing-kasing dautan, ang tuburan sa kasing-kasing kinahanglang putli sa dili pa ang mga sapa mahimong putli. Siya nga niningkamot sa pagkabot sa langit, pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga buhat, diha sa pagtuman sa balaod nagsulay sa usa ka imposible. Walay kaluwasan alang sa usa nga adunay legal lamang nga relihiyon, usa ka matang sa pagkadiosnon. Ang kinabuhi sa Kristohanon dili usa ka pagbag-o o pag-uswag sa karaan, apan usa ka pagbag-o sa kinaiyahan. Adunay kamatayon sa kaugalingon ug sala, ug usa ka bag-ong kinabuhi sa tanan. Kini nga pagbag-o madala lamang pinaagi sa epektibo nga paglihok sa balaang espiritu. Dili na kini mapasabot pa kaysa mga paglihok sa hangin. Samtang ang hangin mismo dili makita, kini nagpatunghag mga epekto nga makita ug mabati. Busa ang buhat sa espiritu diha sa kalag, mopadayag sa iyang kaugalingon sa matag buhat niya nga mibati sa iyang makaluwas nga gahom. Kung ang espiritu sa Dios magbaton sa kasing-kasing, kini magbag-o sa kinabuhi. Ang makasasala nga mga hunahuna gisalikway, ang daotang mga buhat gisalikway, ang gugma, pagpaubos ug kalinaw, mupuli sa kasuko, kasina ug panag-away. Ang kalipay mipuli sa kasubo, ug ang panagway nagpakita sa kahayag sa langit. Ang panalangin mo abot kun pinaagi sa pagtuo ang kalag mo tugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios. Unya kana nga gahom nga dili makita sa mata sa tawo, nagmugna og bag-ong binuhat diha sa dagway sa Dios. Sama kang Nicodemo, kita kinahanglang andam nga mosulod sa kinabuhi sa samang paagi sa pangulo sa mga makasasala. Kay ni Kristo, walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nahatag sa taliwala sa mga tawo, nga diha kaniya mga luwas kita.